Okay, may buntag adlong Lunes no Oo, sa Enero, maigsunan. Pitsa 19, 2026 maigsunan na niyata padong manginas dagat. Kay way sudan, hudtan og sudan. Bitaw aron ngitag pisko na pud ba. Kinasyon og nay makitaan, tuwaon bisang gamay lang kamunggayan dayon suwaki o paya-paya bisag may unod daog na siya hunasan no luag ang hunasan ng magdiri balik-balik tani pakita ninyo basig nakalimot mo akong ibalik yung pakita no mauni ang mahunasan diri bitaw lami gyud hunasan mo diri no hinlo og di ka makabalaka nga matunok no kay uga kayo okay wala sampag kayo no hawan kayo no napay mga pasilunganan o di akong kinasyon nakita no intungtong sa bagal sa suwaki okay sani kinasuna katag-ana mo kailan po okay sa kay kanunay ko kaon ng kinasuna ako kaila okay kana ray kinasuna ko diri nga pamailhi okay no kailan mo i-comment lang niyo kung nakailan mo ng kinasuna no okay diri okay na po kumong-kumong parinti sa suwaki mga isona suwaki kanang kuan kanang kasag okay parintis kasag ni mao na sila bana ha lami po ni tamis po ni sabaw nga isona no buhian ako kako sudanan pa ako tag sugod bulsa pa ako ni kong paa bitaw na po suwaki no at akong kauban to masunahan ang sudanan gidam to di ko kasulod ani ako sa ibilin ani balik ko ni nako niya magisonan ko di ba okay na diri nako ibilin okay di ara ka kaya balik ko na kaon niya suwakia ka o paya-paya kaya dito sa unahan no sa tataapas sa kauban no nangisda diri suway kong tagduol og mambitaan ni kay puno-puno sa tuang kuha magisonan ano na po'y pangalasi ba okay na mo ni si barudog mga kigsonan 200 ang yang kilo banabanaon lang nako magnagat man ni awod ni mo target o kuan nang timbangan kaya nako ko kamaong banabana o pinilo kay ang manok malitay sa kay mamalitay ka pinagtimbangan kamaog ka okay wala pas magaling gamay o makulang gamay pero di gyud ning dagko diferensya tanaw na to ni og kamao ba gyud nimo timbang sa pilay diferensya niya kulang ba o sobra ba o sakto ba hinon bilib gani masakto niya ang panimbang ba sa balabana mata-mata niya ba kaya na ta mo na siya idoy si Juan barudog isong idoy okay mo niyang kuha kini ang kuha kaya kanin silupin mo niyang pinalit niya o kani suwaki o pepaya mo anak magsunan ko okay o ilingaw okay manala ko pakita po ta panagsawa ano katuhan ka nga na diri okay hinahinay nagpauli magsunan kaya nakapalit ng isda nakambit na o hero ang mga nagia no idadala sa nanginhas no murag akong hero no murag si Kiboy okay Surya tagadali are taga-asa na sila magsunan okay kanang nay gabay na sa kanang nay gariyo mala kayo magsuon dugay pa ni hunas unya pang hapon sa kaadlaw hunas ani dagat na mo diri karon dakang bahay sa una sa kinala ko pakita pusing-pusing ko ta may nagsamisunan no kaya akong kauban ri apo nako magisunan lingaw gid taon siya daway dagat dahila okay na mo na akong pinalit no 1 kilo 200 ang kilo okay dini pang discompare no so yan ako kamao yung manimbang ni si barudog sa yung pagkamananagat kaya kasagaran mananagat hawag na mo timbang di yun yung diferensya bana-bana tumpak yun sigaran okay na padung na yung muli no yan na bit-bit na may sa mong dala okay among kuha o among pinalit nga isda gamay 1 kilo matuwao ni so unan okay niya may subay taning pangpang wala na kong kabatuan no nagapong apo na ko yung papa nagpan-uban no okay kugihan mo na sila mga atog dagat kaya sa ila lagi panagsara sila kalubsong dagat no kaya ito mo sila sa
kwan above sa batuan. Okay. Nya. Natasay abot ta sa to ang kamaling magsunan o magdali ta kay magtuwa pa. Okay, mo ni akong kamalig ipayag magsunan bahala na gyud ani bisa ka makatuwa og kwan isdang gagmay. Una po suwaki panagsa. Okay, magpugi gadto hunasan okay niya tumpak kayo sa kilo wag kapin Kinuo yung how tong tuang ipalitan ini. Okay, magsunan 1 kilo gino doy dog maayo ka dog bili-bili ko nimo ning kinasunan mo ni tuaon na po yung paya o suwaki o po nang isud okay daog na wala problema panulan paniud to okay yang panihapon baning uban ni gadi man ni mahurot no sa kadaghan kani isda po tilawon nato ni magkilaw po ta gamay dala po may mangilaw pagtuwa po ta ang kilawan mo ituwaon sa gulag kinasyon mo na kinilaw okay kari ang suwaki okay luto nga humay pikan sa baton bag-o kayo lamia ang kaon ng mga tuha okay na salamat ng adlaw.